Kumusta? Biyaan sa panahon, bro. Angang? Saan di mo pumunta na, day? Ilag magdagbalay. Balay? Mau din naglibog to, basig balay tayo maminaw. Nagbalay. Tubo ba itong tubo? Kasakay sa bata. Okay, klaro, okay, day. Mahal man plate pa Singapore. Muda-dua pa may og mudayon pa may sa mong biyahe. Atong sabot ba bike-bike raman mo tayo ng mga watag manok. Kada uli, ilot, kada uli. Sus! Nangayan na giduhan na gid. Uy, pagko ano? Anong jersey ba? Na. Magmotor ba mi? Ano motor? Sakay ko Gajonil. Sakay ko yan. Git lang. Basta mga Ryan, mga langayan, hindi eh. Sige na. Kumusta? Biyaan sa panahon, bro. Angang? Biyaan Pre. na. Kurang na na. Kurang silang doon ni Dia. Bawas, Lord. Yun oy. Boys, oy. Ganito lang bawas. Yo, what's up? May hapon sa tanan di Amaga. Another day, another life. Another day sa tanan. Ginakaw nito to sa. So, karano kay mag-bike ni? Mag-bike na punta. Ano tag Hagnaya Port kay mag-inquire mi dito. Nangutan na mi og pila ang plate. Padung sa sakto nga tao. Nahina. Sa. Pila pa mga apamad ka magkana. Sabi, sawi sa Pinoy, sa Pioneer ka bawi. Ato na mga ga. Let's go. Magic beans isang koko. Design na may. Go. Lukas ka buhay ba? Woo! Puti na bisot. Kumusta mo yung pamati diha? Sakit tod. Sakit mo tod? Dito nagtod. Gapo nag-gym. Mo di ay. Nagpadako di ka sa hotel. Para ba? Kada kay wakabuya. Nami sa Hagnaya Port mga gano. Na sila si Paring Ryan na Paring Dano dito. Wake up ka. Kape no? Kape banyak. Kapoy ba niya? Ya, kumusta man? Wala pa. Di sure pa ni Paring Ryan. Saan di mo pumunta na day? Ilag magdagbalay. Balay? Mau din naglibog to, basig balay tayo maminaw. Nagbalay. Tubo ba itong tubo? Kasakay sa bata. Okay, klaro, okay, day. Pila man, pre? Mahal ka yung bike. Ay, 215. Ha? 215? Ate ka makaling ang tao. 325. Depende sa now. Depende sa parang. Depende because now. Pindis nong? Hindi man po na sa kanang sakyan mo. Oh. Tama ka tong katong economic kuan. Brato to ka. Medyo mahal man. Buta nga lang nato di galon magtindak tas dagat. Tara galon si kakili da mo ka magdot magtindak at padung bike lang. Pwede ba no? Kang galon ka rin sa sipin. Yan na lang ka nandito na maayo. Ayan rin. Basta ka rin bangkag mo ng bike. Yan saan? Ito nga nato ba? Ito no? Bike pa din na. Hindi mo dagat. Bike rin ka mo pre? Dagat. Pero bike. Nagkari lang gano'n. Ay nako. Medyo mahal-mahal mo day. Pero magsabot kami. Amo sa sabutan. Hoy, pildi ka na. Ha, pildi lang ka pre. Pildi. Pili na ni. Pildi na ni. Ano yung gahi? Una yung gahi kayo. Tambay sa midri sa mga gano. Unahan sa lapihan kay dito sa lapihan. Di ba sudlan? Ha? Ano sa kano? Okay. Kaya namin sa unahan sa lapihan. Han. Kaya ang lapihan di pa sudlan kay bagong tanong ng Bermuda. Mahal man plate pa Singapore. Muda-dua pa may og mudayon pa may sa mong biyahe. Saan dayon kita? Ha? Dayon. Sure na tong sure man katong stayan dito. Dayan ko nami. Ang among problema na lang. Kwarta. Niyo kay bio, kita ra gibati na ni. Moro na sunset ganindo pero bate. Mom na yung mang karon na nilang ko ba? Ako. Siyawa ba no? We're going home. Or go to To the place where we belong. Enough for me. Aw. Kanta din na day. Dili mo, sayop. Gabihan na mga mamanyakay. Kuya. Woo! Dol! Okay na ka diya? Hey! Papa! Masultin mo ka. Remote ko dyan nilun. Slowly but surely. Masultin mo ka dyan nilun.
Hindi ko lang masasabi kung ano eh. Ako masulti ikaw kay. Ikaw po yung bisyo ikaw. Yung mga motor kontra bike. Kasi sa kuno mo, no? Kami may nakapoy sa mga gibuhat ikaw. Kikaboy naman. Ikaw po yung tanaw sa mga kamono na po skina. Sunod skina na po. At least, nasabay ka sa mo rides, no? Mga siya. Pa may purpose ni mo no? Sabay ra sa rides. Sunod, magbike na ka ha? Depende. Oh, kada uli ilot, kada uli, kada uli uli uli, kada uli, kada uli, kada uli. Atong sabot ba bike raman mo tayo ng mga watag manok. Ay, tuka pre. Salamat sa manok pre. Pwede mo duwaron? Na-disqualified ka? Pre, na-disqualified do siya pre. Kaya gisumbang niya yung kontra. Mo ni nanumbag sa liga sa Kogon ay. Wala mo na. Kita sa daplen. Nasuya. Maong nang hate na. Uli lang yung mga gano. So, practice pagbalik eh. Lagi plano nga mga to o mga lagi yung lugar. Nga magbike-bike. Pero, di lang kayo matuman kayo. Mabisi kita galit. Siguro na sa pagdato. Pero sige lang. Sini matuman no. So, tangatang lang mo sa tong sunod nga mga video. Nya, wala ko share, like, and subscribe para malipay ang tanan no. Nya, ando sa sunod gayon. Sila tanyag balik. Ngayon TV. Anay out. Baga natin. See you.